Giuhaw ako nining ikalima ka pulong nga gilitok ni Hesus nga maoy akong hatagan sa pamalandong. Niining mga taknaa mao ang kasumaran nga hapit na gyud mamatay si Hesus. Mao nga kada ginhawa niya perting lisura. Ang iyang tutunlan dili na halos makagawas ang tingog ug kung makatingog man halos hunghong na lamang. Sama sa inagulo nga tingog miingon si Hesus dipso. Usa ka pulong sa Griego nga ang buot ipasabot giuhaw ako. Nabatasan sa mga sundalong Romano nga aduna sila'y balon nga suka nga sinagulan og tubig nga maoy pang merienda nila ug mao kadto ang pinakabaratong mainom sa mga ordinaryong tawo ni anang panahona. Mao nga mikuhag espongha ang mga sundalo, ila kining gituslob sa suka o gibutang sa sanga sa isupo aron ang espongha nga nabasag suka moabot sa baba ni Hesus. Kung makadumdum kita sa panahon ni Moises sa duol na makalingkawas ang mga Israelita gikan sa ilahang pagkaulipon sa mga Ehiptohanon. Usa ka adlaw ni ana giingnan sila sa Dios nga mag-ihaw og nating karniro ug kandeng. Ang dugo sa luron sa planggana ug mukuha sila sanga sa isupo aron ituslob sa dugo ug ipahid ang sanga sa isupo nga natuslob sa dugo ngadto sa duha ka haligi sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan aron mabutangan og dugo. Pagkagabi inigsuroy sa anghel sa Ginoo aron pamatayon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga Ehiptohanon. Dili maapil ug patay ang mga anak sa mga Israelita kay laktawan sa anghel ang balay nga adunay dugo nga nakapahid sa pultahan. Karon niining mga taknaa ang sanga sa isupo gigamit na usab aron kabutangan og suka ug ipahid na baba ni Hesus nga nagkadugo ug natuman ang panagna nga gisulat sa dugay na nga panahon diha sa Salmo kapitulo 69 versikulo 21 nga nag-ingon, sa dihang giuhaw ako gihatagan nila akong suka. Sa 7 ka mga pulong nga gilitok ni Hesus samtang nagbitay siya sa krus, usa lamang ni atong mga pulonga ang nagsulti alang sa iyang personal nga gibati, ang pulong giuhaw ako. Sa tinuod lang ang atong Ginoong Hesus namatay sa pinakamasakit nga kamatayon tungod kay gikan alas 3 sa kadlawon taman alas 3 sa hapon mao kana ang ginadugayon sa pag-torture ni Hesus. Sa ato pa 12 ka oras in taon nga gitorture si Hesus. Og dili lang kay kanara tungod kay alas 12 pa lamang sa tungang gabi giaresto siya. Gisugdan na siyag sagpa, gitamparos, gituklod ug gibiay-biay. Dayon gikuranahan siya mga tunok nga ang tunok milagbas ang taon sa iyang bagol-bagol o gilatigo siya sa latigong nga dunay hait nga mga puthaw sa tumoy kadahampa sa latigo mga laksi ang panit sa unod sa likod o kilid ni Hesus. Ang balbas ni Hesus gilaksi pagayod mao nga nagkadugo ug daghubag in taon naong sa atong Ginoo. Latigong, tamparos, sumbag ug uban pang pasakit sa lawas ang nadawat sa atong Ginoo samtang nagpasan siya sa krus paingon ngadto sa Kalbaryo. Ug sa dihang nakaabot na siya sa dapit nga bitayon siya sa krus, ang iyang mga kamot ug mga tiil gilansang sa krus. Anha pagipatindog ang krus, diin si Hesus nagbitay. Sa ato pa, bisan usa man lang ka segundo, wala gayud intawn nakadiskanso ang atong Ginoo. Ug bisan sa makajot man lang, wala gyud bisan usa nga mihatag kaniya bisan unsa man lang kabutang nga makatabang sa iyang physical nga panginahanglan. Matud pa sa mga scholar sa Biblia, when Jesus hung on the cross,
He was disfigured version of a human being. Mao nga sayop nang makita natong drawing nga pwerte ka cute o pwerte gakuha ang hitsura ni Jesus. Nagbitay siya sa cross sa Kalbaryo, dili na hitsurang tao si Jesus tungod kay nagkadugo siya, naghubag iyang mga nawong, namudlot ang iyang mata, ang mga ngabil niya pweteng hubaga, ug ang iyang likod sa kilid halos makita na ang mga bukog. Mao nga dili ikapaningala nga pweteng uhawa gayud ang gibati sa atong Ginoo. Daghan ng dugo ang nawala kaniya. Nagbitay siya sa cross sulod sa 6 ka oras nga nakabulad sa naglagiting init sa adlaw. O gawas nga nagtulo iyang dugo, nagtubod usab iyang singot, maong nga dehydrated na gayud siyag maayo. Samtang ang mga tawo naglabay-labay kaniya, nagbiay-biay. Mao nga naay mga librong mahitungod sa pag-antos sa Ginoo nga ang uluhan, ang tuburan sa tubig sa kinabuhi, namatay sa kauhaw. Sa dihang gikurunahan sa tunok nga milagba sa iyang bagol-bagol, wala may complain si Jesus nga sakit iyang ulo. Sa dihang gilaksi ang iyang bangas, wala may complain si Jesus nga sakit ang ihang nawong. Sa dihang gilatigo siya ug nangaabhak iyang likod sa kilid, wala siya may reklamo nga sakit ang iyang likod ug kilid. Apan ining tungura, sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, misinggit si Jesus nga giuhaw siya. Ang Biblia nagsulti nga samtang nagbitay si Jesus sa cross sa Kalbaryo, nahibalo siya nga ang iyang buluhaton natapos na. Nahibalo siya, iyan ang naako ang sala sa katawhan. Nahibalo siya nga nabuhat niya ang tanan nga pwede niyang buhaton para kanimo o kanako. Ug tungod kay nahumana niya ang pagtubag sa panginahanglan sa uban, nining kutlua lamang siya misulti sa dili matupngan pag-antos sa iyang pag-ingon, giuhaw ako. Usahay, makaingon kita nga, di ba tinuod man nga pwede nimo buhaton ang tanan nga gituuhan nimong sakto apan humani ana masinati nimo ang pag-antos? Di ba tinuod man nga nagbinuutan ka sa imong trabaho apan ang resulta natangtang ka? Di ba tinuod man nga muna-munang di naginot sa imong kwarta alang sa gidamgo nimo sa kinabuhi apan ang imong isip nga kwartang mawala? Di ba tinuod man nga naa kay mahal higala ug motulikod ug mubiya kanimo sa panahon nga anaa ka sa krisis? Hinuon naapoy panahon nga nag-antos ka tungod sa imong sayop, nimong decision sa imong kinabuhi. Apan naay daghang panahon nga nag-antos ug nagkalisod ka bisan nagbuhat kag maayo. Ang pagbuhat sa maayo apan nag-antos sa hilabihan, maoy nahiaguman ni Jesus. Wala siya sayop. Tanan niyang gibuhat, mao lamang ang hingpit niyang pagsunod sa kabubuton sa iyang amahan. Apan, ang iyang naani, mao ang tumang kauhaw, samtang nagbitay siya sa krus. Apan sa tanan niyang nahiaguman, sa tanang kasakit ug pag-antos nga iyang nadawat, luyo ni ana mao ang kadaugan. Salamat sa Dios nga ang kauhaw nga iyang gibati sa cross ug bisan pa ang cross mismo dili maoy mahimong katapusan tungod kay bisan pag namatay siya sa adlawng Biyernes. Apan sayo sa buntag sa Domingo ang ikatulong adlaw nabuhi siya balik ug buhi na hangtod sa hangtod. Mao nga ikaw nga anaa karon sa tumang kauhaw, anaa sa tumang kalisod, kitang tanan pwede nga gamiton sa Dios sa pamaagi nga dili maabot sa imong imahinasyon. Sa imong tumang kauhaw karon, sa tumang kalisod, kaapiki o krisis sa kinabuhi, luwason ka sa Dios. Ug ang balos ni ana,
ang dili matukngang kalipay basta dili lamang ikaw mubulag kaniya. Amen.